Pagsubang sa adlaw, daling mi bakod ug mi panaw. Dala ang papel nga puno sa pangalan, sa sakop sa banay aron tanan matagaan. Tulidun ta ang dalan pero gipiko, nakit-an nimo ang mga palad gipilo. Mga abulsa sa tagsa nga napuno, sa kwarta nga baylo sa ilang buto. Asa na ang katungod nimo? Gitabunan na ba kini og senselyo? Kaugmaon sa nasod gibaylo, sa kwarta nga dali rang mohaylo. Pagkakilom-kilom na sa pultahan, dunay nanoktok ng gutana ug pila mo kabuok. Binuklad nga mga palad ang andam mo dawat, sa pinutos ug papel binuntaga ug ginuwat. Mga motor ug sakyanan naghulga sa dalan, libreng sakay padulong sa eskwelahan. Temporaryong serbisyo nga lisod balibaran, permanenteng epekto sa kalisod nagsagubang. Asa na ang katungod nimo? Gitabunan na ba kini og sensiyo? Kaugmaon sa nasod gibaylo, sa kwarta nga dali rang mohaylo. Kanus apa kaha mahitabo nga ang tanan mo ingon dili ko, kwarta mo balibaran ko. Kini ang akong saad sa nasod nga gimahal ko. Asa na ang katungod nimo? Gitabunan na ba kini og sensilyo? Kaugmaon sa nasod gibaylo, sa